unsa may hinungdan sa imong sakit. What is the cause of our sickness? Usahay masakit kita tungod sa katigulangon. Usahay masakit kita tungod sa atong klase sa kinabuhi, lifestyle. Usahay masakit kita tungod sa atong bisyo. Usahay masakit kita tungod sa atong kasuko. Usahay masakit kita tungod sa atong guilt nga nabuhat ng mga sayop ug sala. O uban pa nga rason why we become sick. Nining Dominguha, ang mga pagbasa nagpunting sa usa ka tema nga atong pagtuo magdala sa kaayuhan sa atong balagtian sa kalag ug lawas. That faith heals. Nga ang atong relasyon sa Dios magdala og kaayuhan. That our deep relationship with God brings healing. Mo nga sa Ebanghelyo ni San Marcos atong nadungog ang sekreto ni Jesus. Ang iyang sekreto mo ang iyang pagpalaom sa iyang relasyon sa iyang amahan, sa Diyos na amahan. Pinagi sa iyang mga maayong buhat o pinaagi sa iyang pag-ampo. Si Kristo nagtawag ka nato nga ang pag-ampo hinahon nato usa ka habit. Let's make prayer as a habit and priority niini adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Atong timan-an nga atong mga buhat o lihok, kung wala gani ang Dios, kung walay pag-ampo, buhat ka na sa garbo. Action or works without God and prayer is a work of pride. Pero ang ato ganing mga buhat, ang atong mga pagpangalagad, kung naagani ang Diyos, kung naagani ang pag-ampo, buhat ka na sa gugma. Actions with God and prayer is a work of love. Usahay bitaw sa atong pagpangalagad, kung buhat ka na sa garbo, dali na kita mo surrender, dali na kita mo ma-discourage, dali na kita mo biyak, dali na kita maglagot, dali na kita magmahay. Pero kung bunga ka na sa gugma, ang imong pagpangalagad o ang imong mga buhat, bisan pa man luyo sa mga pagkusok-kuso, sa mga panghitabo sa imong kinabuhi, ikaw magmalahotayon sa imong pagpangalagad. That's the power of prayer. That's the power of having a deep relationship with God. Mao nga makaigsunan ko dinhi Kristo, atong tugutan nga sugdan nato ang atong mga adlaw sa pag-ampo o mga maayong buhat. Start your day with prayer or good deeds. Kagay mo ganing sugdan ang adlaw nga magyawa-yawa ka hangtod sa imong pagkatulog, magyawa-yawa gihapon ka. Kay kini kasuko makatakot. For example, kung ikaw adunay asawa, unang imong asawa mangayo kanimong budget for this week, mingon ka, mahal, taga ikong kwarta kay akong ipangumpra niining si manaha. Unya kasukan ka sa imong bana, mayon manawa ka kwarta. Mahay blood ka, ngay kasukan. Ang asawa ngay kasukan. Mudulang yung anak kay mga yung balon, mayon ang iyang anak, ma tagay kong balon, wa kay kwarta.
Lakaw dito, labay na ka sa bintana. Ang bata ko gigikasutan, kaya nga yung nagbalon, modula niyang pinangga nga iro, nga before siya may eskwela, tilapan siya, tungkol gigikasutan siya, iya po, pingjakan ang iro. Ang iro nagasinati o sipa, pati nga lang ano, mag-isipa, mangkunga, friend, manako to. Midaw ko lang iring nga iyang higala sa balay tungod kay siya nakasinati o kalakot iya po gibanghag ipaak ang iring. Ang iring po ginaglakot gigawas sa balay gipanggugod ang mga manok. See? Magtapon-tapon ang imong kasuko nga imong isugod sa usa ka adlaw. Pero kung imong sugdan ang adlaw sa maayo, makatulog pud ka o matarong. Makaangkon ka o kalinaw. Kung usahay kini atong mga kasuko, kalakot, nga atong gidala, magdala kini sakit sa atong kinabuhi sa kalag ug lawas. Mga makaigsoon ako din ni Kristo, sa atong paglawig nining kinabuhi, makasugat kita ng mga pagsulay. Makasugat kita ng mga problema. Makasugat ka nga ikaw pakaulawan sa publiko. Makasugat ka nga ikaw i-reject, dili dawaton. Makasugat ka nga ikaw tamayon, katawaan. Makasugat ka nga ikaw adunay mga krisis sa pamilya man o kung sa man diha. Ang imbitasyon kanato sa Dios nga dili kita mobiya sa atong pagtuo, nga dili kita mobiya sa atong relasyon sa Dios. Mudangog kita sa Dios, mudangog kita sa iyang kaluoy, mudangog kita sa iyang gugma. Nga atong kasakit nga tagamtaman, ang atong kaulaw nga tagamtaman, ang atong mga problema nga natagamtaman, ang atong mga kabisi, kahago, kaluya, kakapoy nga natagamtaman, dili unta mang rason nga dili na kita mag-ampo. Usahay na yun mong kita, dili na kumusimba, kaya ako gipakaulawan. Dili na kumusimba, or mga lagad, kaya ako adunay problema. Dili na kumusimba or mag-ampo, kaya nagmahay ako. Kung maabot kining tanan, the more that we need to pray, mas nanginahanglan kita magpalahom sa atong pag-ampo, magpalahom sa atong relasyon, luyo sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Tungod kay, kung dili ka modangog sa Dios, kung ikaw nakasinati og dako nga problema, kung dili ka modangog sa Dios, kung ikaw nakasinati og dako nga kaulaw, if you get even, siguro ikaw makapatay or ikaw ang mapatay. Mao nga mayon si Kristo, salig, pag-ampo, pagbuhat ug matarong. Mao nga atong timaan nga ang pag-ampo usa kini ka kusog. Prayer is strength. That there is power in prayer. Makalamutay kita sa mga pagsulay ni ining kinabuhi kung kita adunay koneksyon sa Dios, pinagi sa atong pag-ampo o mga maayong buhat. Mga magkaigsoon ka din ni Kristo, kung ikaw galing nakalimot na sa Dios, kung ikaw gani nagpasagad na sa imong relasyon sa Dios, kung ikaw wala na pag-ampo o wala na simba or pwede ka magsimba pero wala epekto sa imong kinabuhi, ang sintomas niya na ikaw sa puton, ikaw pwede ma-high blood, wala kay makita nga kaayo sa imong isig ka tao, pwede ka maglagot, pwede ka magyaw-yaw, dili ka mahimutang, mangdaot ka sa imong isig ka tao.
That's the symptoms that you neglected your relationship and prayer life. Mao nga makaigsunan ko din ni Kristo, aduna ko'y tulong ka pabalon, aron kita, apila ko, kanunay magmalig-on sa atong pagtuo, pagsalig, labi na gyud sa panahon sa mga pagsulay unos sa atong kinabuhi. First nga pabalon, akong gamiton ang gisulti ni Saint Augustine nga nag-ingon, ang akong kasing-kasing dili mahimutang hangtod kini makapahulay diha kanimo o Dios. My heart is restless until it rests in you, O God. Nga kung kita makasinati o mga pagsulay sa atong kinabuhi, maglimbag-limbag kita, dili kita makatulog, dili ka mahimutang. Ang imbitasyon ka nato nga mupahulay kita uban ang Dios, ayaw pagpahulay uban sa imong kasuko o garbo, kay dili kita makasinati o kalinaw sa atong pagtuyo. Dili ka magbabungahon sa imong misyon o tahas ni ining kinabuhi. Ikaduha nga pabalon, aron kita magmalahot tayon sa atong pagtuo, pagsalig sa Dios. Kining giingon sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 11, verse 28, kinag-ingon, "Duol kamo kanako nga kamo gibug-atan, kay papahulayon ko kamo. Come to me all you who are labor and burdened, and I will give you rest." Kung kita nabug-atan sa atong kasing-kasing tungod kay ikaw, nakasinabi o rejection, gipakaulawan, dangob sa Dios, duol sa Dios, kay kita makaangkon o kalinaw o kaluwasan. Ikatulo na pabalon, kinintagtawag na pass it on. Kung ikaw nakasinati o kaayo, kaluoy, gugma, grasya gikan sa Dios, ipaambit ini sa uban. Pass it on. Sama sa ugangan ni Simon sa Ebanghelyo karon, nakasinati siya kaayuhan, grasya gikan sa Dios, giayo siya sa iyang sakit. Ang iyang gibuhat, siya nag-alakad kanila. Iyang gipasa ang kaayo sa Dios, pinaagi sa iyang pagpangalagad. Mga kung ako kining mabuhat, makaigsoon ko din ni Kristo, magmalaho tayo kita sa atong pagtuo. Magmalaho tayo kita sa atong relasyon sa Dios. Amen.